Maayong adlaw mga kapatid, Diway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Kumpiyansa og 99% sa International Criminal Court Assistant to Counsel Cristina Conti nga dili matagaan og pabor ang apila nga interim release ni former President Rodrigo Duterte. Matod ni Conti, adunay igong basihan aron magpabilin sa kustodiya sa ICC ang kanhing presidente ug wala usab gitumbok sa iyang kampo ang kasong crimes against humanity sa ilang apila. Ang pisikal ug mental nga kahimsog lamang ni Duterte ang ilang gipasiugda. Gidugang pa ni Conti nga wala pay na sinating kaso sa crimes against humanity nga gipagawa sa ICC samtang nagpadayon pa ang pagdungog sa proseso. Nang hangyo usab si Conti nga undangon ang pagpang-insulto sa giingong mga biktima sa extrajudicial killings o EJK. Karong alas 5:30 sa hapon na ipagawa sa ICC ang desisyon sa apela sa kampo sa kanhing presidente. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tangtanan.